Upat ang patay samtang 5 ang samdan sa tulo ka managlahing insidente sa pagpamusil sulod lang sa duha ka adlaw sa Cotabato City. Seguridad mas gipahumtan sa kapulisan. Aning report. Napalgang nagbuyod sa daplin sa kadalanan kining lalaking rider human gipusil sa barangay Rosary Heights 10 banda 11:20 Sabado sa buntag. Ang 39 anyos nga biktima kinsa civil engineer gilayong gidala sa ospital apan gideklarang dead on arrival. Padayon sab nga nagpatambal ang 16 anyos nga angkas ni ining nga lalaki human nasamdan. Matud sa Cotabato City Police, papauli na ang maong mga biktima sakay sa ilang motorsiklo diyang gisundan kini sa riding in tandem suspects o gipamusil. Apan banda alas 3 sa kadlawon sa susamang adlaw sab, duha ka 40 anyos nga lalaki sab ang dead on arrival sa ospital human gipamusil sa barangay Rosary Heights 11. Angol sab dinhi ang duha ka babae nga milabay sakay sa motorsiklo. Human nadamay og naigo sa saag nga bala. Padayon kini gipatambalan. Matud sa PNP, sakay sa motorsiklo ang maong mga lalaking biktima diyang kalit gipamusil sa mga sospek gamit ang M16 rifle ug 9mm nga armas. Doon na duha ka persons of interest ang PNP. Samtang adlawng Domingo, dead on arrival sab sa ospital ang 35 anyos nga lalaking tricycle driver human naigo sa saag nga bala sa barangay Poblacion 5 banda 10:55 sa buntag. Angol sab ang 7 anyos nga lalaking pasahero ni ini. Matod sa PNP, ang mga biktima nadamay lang sab human na tiyempong milabay diyang gipamusil sa sospek ang target nga 38 anyos nga pulis kinsa samdan sab sa insidente. Ang mga pulis dunay ranggong police corporal og naka-assign sa Cotabato City Police. Matud sa Cotabato City Police, sagad personal grudge ang hinungdan sa maong tulo ka serye sa pagpamusil. Ginakuhaan pa og pahayag ang mga kabanay sa biktima lakip na mga nasamdan sa insidente. Mas hugot nga seguridad ang ginapatuman karon sa PNP. Kinukundina po namin ng CCPO yung pangyayari pong series of shooting incident po namin na nangyari dito sa Cotabato City. Ito po yung magkaiba pong insidente na pamamaril po. At nire-assure po natin na mas iha-heighten po ng Cotabato City Police Office yung aming pagbibigay seguridad sa ating mga lansangan. Kauban si Gary Balantayog, Bong Vicencio, Efren Mamak. 1 Mindanao.